way kinatulgan ang mga molupyo sa Subo ug sa Kabisayan sa sayong nga pagpanghasi sa Super Typhoon Yolanda dinhi sa Subo, sa Bohol, sa Siquijor, sa Negros Oriental ug sa ubang bahin sa Eastern ug Western Visayas. Hapon sa TV Patrol sa Visayas. Super Typhoon Yolanda makalimag yun mo tumpa sa nakalilayng bahin dinhi sa Kabisayan karong adlaw. Unsa ba kalabad ang kadaot nga gibilin sa Super Typhoon Yolanda dinhi sa ato? Buhawi giingong niigo sa atong silingang lalawigan sa Bohol atol sa pagdagsa sa Super Typhoon dinhi sa ato. O kansilado paghihapon ang mga biyahe sa barko o mga flight sa aeroplano. Bisan nibiya na si Yolanda. Atong gitutukan ang pagkuso-kuso o papanghasi sa Super Typhoon Yolanda dinhi sa ato sa Subo ug sa Kabisayan. Atong mga patrol reporters ni suhid sa nagkalilaing mga dapit nga nabiktima sa katalagman. Si June Ray Nadela ni susi sa mga barangay sa Dakbayan sa Talisay, Habagatang Subo. Si Aisa Layagi ni suhid sa mga barangay sa Dakbayan sa Subo. Si Jaworski Alipon sa Amihanang Subo. Si Jessie Atienza sa Dakbayan sa Danao. Si Joy Montero sa Dakbayan sa Dumaguete sa Negros Oriental. Si Edgar Escalante ni susi sa kadaot gibiyaan sa Baguio sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council. Ug si Rino Talyada sa Bohol. Og natinuod ang gikahadlukan sa mga Subuanon ug sa mga molupyo sa tibuok Kabisayan, Mindanao ug Luzon sa pag-abot sa Super Typhoon Yolanda. Kusog nga bundak sa uwan ug mas kusog nga huro sa hangin maoy nipukaw nila alas 4:40 ganinang buntag ni landfall si Yolanda sa Giwan, Eastern Samar. Pagka alas 7 sa buntag, ikaduhan niyang landfall sa Tolosa sa Leyte. Pagka alas 9:40 sa buntag ni landfall sa ikatutong higayon sa Daan Bantayan dool sa utlanan sa Midilien, Amihanang Subo. Pagka alas 10:40 ni Tugpanasab sa Isla sa Bantayan, Amihanang Tumoy sa Subo. Ug dayon sa Concepcion sa Iloilo. Sigun sa pag-asa na sikpatan si Yolanda nga naa na sa Western Visayas, gibanaban mo gawas na siya sa landmass sa Pilipinas karong gabi. Og alang sa labing uhing kalambuan sa bagyo nga si Yolanda og ang kadaot nga gibilin dinhi sa ato sa Kabisayan atong ikauban live si Pag-asa Visayas Director Oscar Tabada. Director Tabada, maayong hapon sir. Maayong hapon Sablio. Unsa man Director Tabada, mubiya naman kaha si Yolanda sa yuta karong gabi, wa na bay angayang kahadlukan ang mga Subuanon ug mga Bisaya? Doon nagyapon tayo masinati nga mga ginagmay mga pangunos liyo ganinang hapon o kalong mga alas 5, alas 4 pasado nakasinati patag mga 46 km/h na nga pangunos dinhi sa Sugbo. Aron sa dito sa Iloilo nakasinati gihapon sila og mga pangunos. So ang ato dili lang sa katang kumpiyansa karon kay hangtod dili na gyud siya mogawas ngadto sa padung sa West Philippine Sea kini aning atong bagyo
masinati gihapon nato ang iyang mga pangulos tungod siyang kalapad sa iyang diametro, Leo. Direktor Tabada, daghan gyud siya mabangga-bangga og mga yuta og mga dagkong bukid. Super typhoon pa ba gihapon si Yolanda o sa katapusan naluya na gyud siya? Ang atong obserbahan nato, Leo, katong pag-igo niya sa Mount Lubidas, Burawin, Liti, atong nasinati nga nikalit og gawa iyang mata. So nagtuo tag nabungkag na. Hinoon pila lamang kagutlo, nag-reorganize siya og magbikusog hinuog mayo ang iyang sintro og gikusog sa iyang pagdagan mao tong sayo-sayo nga niabot diri sa Bantayan, Midilien ang mata sa atong bagyo, Leo. Nag-expect ba mo adto, Direktor Tabada, nga duha ka lugar sa amihan ng Sugbo ang iyang landfallan? Ang amo expectation na to more on north sa Cebu, no? Dili kito kaagi gali dapit sa Bantayan, nagtuog yun nga alil dool sa Masbati. Pero tingod tingali atong pag-igo niya sa bukid sa Mount Lubi, Mount nga itong nakapa-westerly iyang dagan, Leo. Unsay inyong sukod, Direktor Tabada, sa height sa iyang pagkusukuso sa amihan ng Sugbo, pila in taon ka kilometro, sir, ang hangin nga nahiaguman sa atong mga kapamilya sa Bantayan Island, Daan Bantayan, Midilien, Bugo? Ang ato din nakakuha tag taas nga sukod sa atong gikusgon sa hangin nga 126 sa nga gikusgon ganinang mga alas 9:28. So ang ato ana, Leo, makita nato nga layo pagari kita mga 100 kilometers gikan ta sa sentro din giagian sa Bagyo nga nakakuha magaytag 126. Atong gipaabot nga sila makakuha sa more than 200 kilometers per hour kay dol-dol man sila sa mata sa Bagyo, Leo. So mao ni magkapatinaw, Direktor Tabada, nga naputol ilang tanang linya sa telepono, nangaputol ang ilang mga taytayan ug kadala na dili hasta sa Rico Lucena wa ka uli. Mao ni siya, Leo, gani nilawag na to ang usa sa mga mayor diha sa Madridijos, pero tindaghana kuno ay mga balay dito nga nangatumba, yan ay balaka siya kay pila ka yang mga konstituente na asad sa nagkalisod na ang mga pagkaon, Leo. Direktor Tabada, nagpaabot ba ka, sir, nga ingon ay ni kagamay ang kadaot outside Northern Cebu? Dini sa atong dakbayan sa Sugbo, dakbayan sa Mandawi, dakbayan sa Talisay, dako ang kadaot, sir, pero dili sama kadako sa atong gikahadlukan. Makita na to ang preparasyon nato, Leo, no? Ingon man ang atong mga local government unit officials, nakita na to mga tulo pa kaadlaw, naghimo na sila mga preparasyon aning naaso na atong bagyo. So makita na to, dili gyud kay grabe ang kadaot nga nahimo dinhi. Pero lahi kay tingali og ang mata pa sa bagyo ni Cebu City. Pero ang pangandam maayo kay pagpangandam niya, daghan kay nilihok yun ang tanan natong mga opisyalis sa atong gobyerno, Leo. Direktor Tabada, ni Hulga pag-awas ang suba sa Manangan, ni awas gyud gani ang suba sa Mahiga, ni dako pag-ayo ang suba sa Butuanon. Gibasol nila, Direktor, ang gitawag nga storm surge. Mahimo bang pasabton mo nimo ini? Kanang storm surge mao na siya ay mga dagkong bawd tungod na siya sa kusog nga hangin. Ganina, doon natay taob ganina gawas sa taob nato sa Kadlawon. So, pagsaka naman sa tubig sa dagat, tungod sa kusog nga hangin, doon ay possibility nga ang tubig gikan sa dagat musod diri sa atong mga rivers. So, mao na siya nga nisaka atong tubig sa river nato tungod sa kusog nga hangin nga diduot ang tubig sa dagat, Leo. Direktor Tabada, luwas na bang ibalik sa atong mga Pinoy-anan kunwa mga guba karong gabi? Di na ba mo balik ang kusog nga bagyo nga hangin? Di na siya mo balik, Leo, pero masinati gihapon nato ang mga pangulos sa hangin nga dili noon kini mulabaw sa mga 25 ngadto 30 kilometers matag takla. So ang ato lang ang labing maayo gyud nga safest gyud nga karon na lang tang buntag ugma sa buntag mamalik sa atong Pinoy-anan, Leo. Final question, Direktor Tabada, tinuod ba ning pagduda, sir, nga pag hinawaon ng taggamay human ni Yolanda, doon na sa ilaing bagyo nga umaabot? Doon na to siya na porma nakita na to, mga tulo pa ka daw nakita na to, musunod siyang Yolanda. Pero akong nakita rong bago, akong gitanaw ganina, nga katong bagyo tangan na natong Sulaida, nahimog yung low pressure area, pero nabungkag na disorganize, pero nakita na to ang maong sistema sa ginayahan, disturbance, nisaka pa doon sa Luzon, Leo. Direktor Oscar Tabada, daghang salamat sa imong pagtukaw ug sa imong pagpasabot ug sa imong kamapailubon nga nigiya namo niining maong dakong katalagman. Daghang kay salamat, Leo. Daghang salamat ug maayong hapon.
Bisan gipahimutang na sa mga evacuation centers atol sa pagkusukuso sa Super Typhoon Yolanda, ang mga namakwit wa gihapon mahimutang nabalaka sa ilang gitalikdan nga mga Pinoy-anan. Doon na tayo live update karon sa atong kapamilyang si Jaworski Alipon. Jawo, kumusta ang atong mga bakwit? Leo, sa pagkakaroon na naagihapon sila sa mga evacuation center apan sa atong pakiginabi ganina, naputos gihapon sila sa Kabalaka gumikan kay nagtuo sila nga posibleng wa na sila mga panimay nga balikan. Alas 9 sa buntag, among gisubay ang kadalanan sa amihanang bahin sa Sugbo. Nibunok ang uwan. Inubanan sa kusog nga hangin. Sa mga baybayon, way makitaan bisan anino sa mga nagpuyong residente. Naghulga ang mga dakong bawod. Sama sa nisayaw na ang mga punuan. Bisan among news team, wa na makapadayon sa pagbiyahe. Peligro ang mga kawayan nga nihawk na sa yuta. Pasado alas 10 karong buntag, ingon ini nakakusog ang hangin ug ang uwan diri sa amihanang bahin sa Sugbo. Anata diri karon sa dakbayan sa Danau ug nakita nato sa pipila ka bahin dinhi sa kadalanan daghan ang mga punuan ug mga nagkatag na ang mga sanga sa kahoy ug mga dahon sa kahoy. Pipila na ang mga gipanglupad nga mga ang kabahin sa mga panimay. Apan daghang gyapon mga motorista ang moagi dinhi nga bisan peligro kaayo karong mga higayuna. Ang mga residente nangunay pagputol sa mga natumbang kahoy. Ay, sige po eh, wrong lang. Suapit ang susa mo. Yang ka naman punuan, kamo na lagi. Oo, kami na clearing sir. Wala mo agi. Simba ko na yung ambulansya ba? Oo, kaya ganina, nagi tayo. Nako ko mga kuwan. Napay ang lahat, butikab na eh. Oo. Mga residente, mga repair? Oo. Taliwa sa among interview, tunay nakapakugang namo. Laing punuan ang natumba. Maayo na lang ugway na natugan. Samtang mga dagkong punuan nga natumba, di gamitan na og chainsaw pagsiguro nga way mubabag sa kadalanan. Kining usa ka PUJ nagusbat ang atubangan human madat ugi sa punuan sa lubi. Mga barko ug ubang sakayanan sa dagat ang giangkorahe dinhi ubos sa Kansaga Bridge pagsiguro nga maluwas gikan sa kusog nga hapak sa bawd. Ang mga namakwit bisan naa na sa mga evacuation center naputos gihapon sa Kabalaka. Oo, tungod sa among puyanan taon, sir. Wala naman may kapuyan kaya ang among mga atop nangalupad man. Ang ubang residente sama na lang sa mga nagpuyo doon sa Butuanan River sa Dakbayan sa Mandawi, nagpabilin sa ilang mga Pinoy-anan. Kinibisan nisaka na ang level sa tubig sa sapa ug kusog ang bulog sa tubig. Murag arila siguro may diri usa, sir. Luwas lang man dito. Wa sad mi sure maluwas ba may diri. Saan man naon niya mukusog pag yun? Kana og nay mo kuha na mo diri og mo awas na gid ni diri. Una pa mi mo kuan ng usa kay gusto man biya ang balay good. Leo bisan way nakapugong sa pag-abot sa bagyong Yolanda ni paminawon gikan sa mga subuan nun mismo sa mga residente. Matod nila wa say makapugong nila nga magtinguha karon nga makabarog pagbalik gikan sa mga kadaot nga gibilin sa bagyong Yolanda. Leo. Jawo, diin kan dapita sa norte, kutob sa imong pagsuhid sa bagyo kaganina ug unsa intay dagway Jawo sa mga panimay? Leo, we came as far as Danau City ganina ug nakita nyo nato nga dunay mga nanglupad nga mga atok ug katong pipila ka mga panimay dito nga nagusbat sa pipila ka bahin tungod din sa kusog nga hangin nga atong nasinati ganina mga pasado alas 10 sa buntag yang pagkuso-kuso sa bagyong Yolanda. Leo. Jawo, wa magnihit ang gobyerno pribadong sektor pagpaandam sa mga mulupyo imong tan-aw sa amihanang Sugbo, gikas Danau, Padong, Liluan, Compostela, Konsolasyon hasta Mandawi, andam na bagid sila sa pag-abot ni Yolanda ganina. Leo, ganina atong gibisita nagkadi ang mga command center nila ug dito sab nila giandam ang mga food packs o mga relief goods nga andam nang ipang-apod-apod sa mga apektado sa bagyong Yolanda. Leo. Kapamilya Jaworski Alipon, daghang salamat sa imong live update.
Maabdan pag pila ka adlaw, una nato masusi ang kinatibuk-an nga kadaot, ang kalapad sa kaguliyang gibilin sa Super Typhoon Yolanda. Apan pasiunang kasayuran nga atong nahipos nagpakita, lapad ang kabtangan nga nagusbat ug doon nagipipilang nga naangol. Si Aisa Layagi sa dugang detalye. Kusog nga hangin ug pag-uwan nga naresulta sa pagbaha na sinati sa mga Sugboanon sa pagkusukuso sa Super Typhoon Yolanda sa Sugbo. Mga poste sa kuryente ni bahirig, mga punuan sa kahoy na nga tumba. Kining duha ka magsuon na angol human matumbahi sa punuan sa mangga nga nihagsa sa ilang gimanehong sakyanan. Wala ni kalit ra katagak. Kaatras pa man mi, atras pa mi kay unta ba para matanggal ang kahoy ni kuan man jud siya. Wa sab mi makalingkawas sa kabangis ni Yolanda. Dinhi sa barangay Labangon sa among pag-roofing, nabuak ang windshield sa among crew cab nga naigo sa mga napalid nga mga bunga sa mahogany. Atul sa pagkusukuso ni Yolanda, nagpadayon sab ang preemptive evacuation. Dinhi sa barangay Lorega, San Miguel, may nagrekurida. Mga mulupyo, gihakot o gida sa mga evacuation center. Sa evacuation center sa Mabolo Sports Complex, naputol ang pagpangapod-apod sa taga-DSWS ug mga pagkaon ug nagkatibuwag ang mga evacuee. Grabe oy. Kuyaw. Kusog na kayo. Okay man noon, pero ang suga lang gyud maragi delikado kay basig mga taga kusog bayang hangin. Ingon ini nakataas ang level sa tubig dinhi sa Manangar River gani sukad pa ganinang buntag hangtod karon ang kusog nga pag-uwan nabalaka na karon ang mga mulupyo dinhi nga kung magpadayon pa ang kusog nga pag-ulan basin muawas na ang tubig sa pa dinhi gani pipila sa mga balay atong makita nga nalunong pa nagyud sa tubig. Nabalaka sab sila nga basin maanod sa hingpit ilang mga panimay nga sagad ginama sa kahoy. Ilang gipanghinaot nga hingpit nang mubiya sa Subo ang bagyong si Yolanda. Samtang mga ambulansya sa nagkadayang barangay o rescue team sa Dakbayan sa Sugbo, makita matag karon og unya nga nagbahas-bahas sa kadalanan. Nagmonitor sa mga barangay nga nagkinahanglan sa ilang tabang. Aiza Layagi, ABS-CBN News. Ani ang pipila sa mga hulagway sa kabangis sa bagyong si Yolanda sa nagkalilayng bahin diri sa Sugbo, Kabisayan. Doon na ba'y ideya ang kadagkuan sa probinsya sa Sugbo sa kalapad ang kadaot sa kalungsuran o mga dakbayan sa Super Typhoon Yolanda? Ang mas mahinungdanong pangutana, takos ba sila nga muhatag gilayon sa dililayang hinabang ngadto sa mga biktima nga labing nagkinahanglan? Tuaron sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa Kapitolyo sa Sugbo si Edgar Escalante. Edgar, unsay latest? Leo, padayon karon ang pagpanghipos og mga data ang buhatan sa PDRMC gikan sa kalungsuran labi na gyud sa amihan ng Sugbo nga mo'y grabeng naapektahan pagkuso-kuso sa bagyong Yolanda karong adlaw. Ang grupo ni Neil Sanchez dili pa ni dugay Leo nga ni tuyog pag adto sa northern part sa Sugbo aron paghimog rapid assessment apan di pa ni siya dugay nga ni abot sa pagkakaron nakakuha na siya initial nga mga data kayahang ipresentar karong taud-taud Leo gani dira sa akong tapad karon taud si Governor Junjun Davide muhatag ginato og pasiunang kadaot nga ilahang nahipo sa ilahang pagtuyok sa probinsya sa Sugbo Leo. Unya ang ubang bahin sa Metro Cebu nga atong nabisita karong hapon daghang ang gibilin nga kadaot sama sa Mactan Cebu International Airport ang ilahang canopy sa ilang checkpoint area na tumba ni dihang gikusukusog maayo sa hangin karong kaganinang buntag. Doon na say poste nga natumba diha sa EC Cortez Avenue sa Dakbayan sa Mandawi. Poste ni og ingon man kining linya ni sa
telepono o kining sa kuryente ang natumba diha sa daplin sa daan hinoon giatiman ni dayon sa mga taga Vico aron dili ni makahasol sa mga motorista. Doon say mga kahoy nga natumba daplin sa daan, doon mga sanga nga nangabali o gihiposan ni dayon aron dili ni makahasol sa mga motorista nga mangagi labi na gyud diri sa dakbayan sa Mandawi, dakbayan sa Sugbo o ubang bahin sa probinsya sa Sugbo. Ang Office of Civil Defense ilang bahin sab naglisod sila karon sa pagkuha og data didto sa Bohol o silingan nga mga probinsya tungod sab sa problema sa kining kuryente tungod kay total blackout ang Central Visayas suma pa sa Office of Civil Defense. Atong ikauban karon si Governor Junjun Davide muhatag nato og pasiunang kadaot nga gibilin sa bagyong Yolanda. Leo. Mayong hapon, Governor Davide. Governor Davide, unsay pasiunang kasayuran imo nadawat sa kadaot sa Sugbo sa pagkusukuso sa bagyong Yolanda, sir? Sa tuwa ko kadungog wa kay ko kadungog lida. Paliho kog usab. Yes, Governor Davide, unsay pasiunang kasayuran imo nakuha, sir, sa kadaot nga nahimo sa bagyong Yolanda dinhi sa Sugbo? Extensive gyud ang damage sa itong nakita dito sa labi na gyud sa northern part sa Sibulay, sa isla sa Bantayan, sa tulo ka lungsod dito, ang Santa Fe, ang Bantayan ug ang Madridejos, ug diri po sa daan Bantayan, sa Bugo, sa Midilien, sa Tabugon. Ang atong reports nga nadawat nga grabe ang kakusog sa hangin ug ang ulan apan may nalanggid gani nga mga atong makaigsuunan dito naka-evacuate sukat paghapon. So ang nangaguba dito ang kasagarang mga balay. Tinuod, Governor Davide, nga dunay isolated nga area, sir, nga dili pa masudlan og magawasan og mga sakyanan? Sa northern part, mga dalan dito sa norte, dunay mga parts dito nga di yun kagian tungod kay dunay debris, mga kahoy nga nangaputol, mga branches, apan naganiha ang atong team gikan sa Provincial Disaster Risk and Reduction Management Office ganiha mga alas 3 pag di katunikal magamay ang panahon dito sila ug ilang isugda na pod ang damage assessment ug needs assessment dito aron may balo kita kung unsa ang ngayon pagyud nga pagabuhaton. Ato pong nahimamat na istorya kaniya si Director Canlas sa DPWH Regional Office 7 ang iyang mga heavy equipment iyan na pong ipadala either karong gabi or ugma sa buntag gali. Governor Davide, murag down, sir, ang linya sa komunikasyon. Unsay feedback gikan sa mga kompanya sa telepono? How soon could they restore their lines? Wa patay assurance gyud apan sa Bantayan down gayud ang communications. In fact kaniyang buntag sige kong contact sa ni Mayor Escario ug sa ni Mayor Esgana wa gyud ko kalusot le. Hopefully ma-restore ta na ang atong mga telecoms will be able to restore that para maka-communicate ta nila. Governor Davide, unsay assurance imo nadawat gikan sa Beco, Meco, Sebeco sa restoration sa atong power supply as soon as possible? Sa pagkakaroon lay lisod pagyud kaayo tungod manggod tingali kay ang Cebu Negros Panay grid wala pagyud was also damaged, no? So di pagyud sila ka-assure nato kung kanusa ma-restore ang power. Well, we are hopeful nga by tomorrow ma-restore na gyud ang power. Of course, dinhi sa Cebu City noon doon na ako'y nakita nga mga isiga na but I understand gikan ni sa Cebu Private Power Corporation ang supply niini. Governor Davide, mo deklara ba separate nga state of emergency para sa Bagyo o isumpay na lang ni sa imong deklarasyon para sa niaging linog? Wala pa man malifted yun ang kuanlay ang atong we are still under state of calamity lay. So ipadayon lang ni atong state of calamity. Initially, sir, wa kay nadawat nga reports of casualties or injuries in Baco, sa Camotes, Bantayan, and the extreme northern Cebu? Ganiha lang, nakadawat kong text message from Vice Governor Magpale. Doon na po ni-report kaniya na sa Pilar Kuno, dunay naigo og kahoy na matay. Apan ato paning i-confirm po sa atong mga personnel din sa DRRMO. Dunay injuries, in fact, dunay duwa nga na-admit dito sa San Francisco, sa atong district hospital dito, o din sa Minglanilla.
all the other district hospitals wala pay typhoon related nga admissions. Gobernador Davide, isip amahan sa Sugbo, unsa imong mensahe sa mga Sugboanon nga nahadlok in town kaayo sir sa bagyo ganina? Well, of course, let us be strong. We've gone through a calamity sa earthquake, sa mga miagi pa. I know nga kaya nato ni. We are determined really to surpass this. Mag-ampo lang let's continue to pray and let's all be safe, no? Di lang nato dali-dalion ang paggawa sa evacuation centers. Let's just stay uban naman tong kaisunan. We will stay home and let us help each other. Magtinabangay kita. Nakita naman yun natin how most Cebuanos are able to help each other, especially during calamities. Cebu Governor Junjun Davide, nagasalamat sa imong pakiguban namo rong hapon, sir. Thank you, Kailay. Samtang dunay buhawi nga giingong niigo sa ato silingang lalawigan sa Bohol atol sa pagkuso-kuso sa Super Typhoon Yolanda. Mga poste na tumba, dunay mga punuan sa kahoy nga naluka. Doon na tayo live update gikan sa atong kapamilyang si Rino Talyada, live gikan sa Bohol. Rino, unsay latest? Leo, gibanabana matod sa pag-asa, gibanabana nga mokabat sa 80 to 90 kilometers per hour ang gikusgon sa hangin nga nagsinati dinhi sa tibok probinsya sa Bohol sa pag-igo ni Bagyong Yolanda ganinang buntag. Pasado alas 8 sa buntag, Leo, lisod ang Bagyong Yolanda dinhi sa probinsya sa Bohol, nisugod paghapak ang kusog nga hangin. Hinuon mingaw pa ang mga lungsod sa Bohol ni ato higayon na tungod kay sagad sa mga residente na ka-evacuate na. Kining mga tiyog na lang sa scene ang nakalangkaton ang madungog, samtang way hunong ang pag-uwan ug nidako sab ang dagat. Pasado alas 9, Leo, diha na ni mas ni kusog ang hapak sa hangin sa mga lungsod sa Bohol. Bisan ang news team naglisod na ta sa pagkuha og video diha sa gawas. Naluka ang mga dagkong kahoy sa lungsod sa Hitafe, mo na nga naglisod sa pag-agi ang mga motorista sa mga main road dinhi sa lungsod sa Hitafe, Talibon ug Saclarin. Diha sab sa Saclarin, Leo, gibaha ang uban nga makahumayan ug natumba ang mga poste sa kuryente. Hinuon ang mga residente gipahimutang na sa mga dapit diha sa mga barangay gym, diha sa cultural center aron safety na silang daan 2 days before nga niigo si Bagyong Yolanda. Kagabi sa Leo, pasado alas 11 sa gabi, ang lungsod sa Hagna sa probinsya sa Bohol giigo ng daan ug matod nila buhawi. Mo ni ang paghulagway sa mga tao, kusog nga hangin nga may daang tubig ang miigo nila nga nagagusbat og kapin sa 5 ka mga panimay. Kasamtangan karon ang mga tao, mga sa pamilya nga nagpuyo sa maong mga kabalayan, gipahimutang dinha sa mga barangay gym. Kining video nga to nakita, Leo, mao ni ang aktual nga rescue operation nga nahitabo ganina, nahitabo na diha sa Gindulman Bay. Duha ka mga barge, Leo, nga paingon ta sa Surigao nga may karga nga mga limestone nagsiningki ay o giayog hapak sa bawd. Nitago unta ni sila sa Gindulman Bay tungod kay di na sila mo padayon sa paglarga apan tungod sa kadagko sa mga bawd mao nang giayo sila kuso-kuso ug nitagilid nitakilid ang usa ka barge. May 8 ka mga tripulante sa matag usa ka barge. Ang usa ning ambak ang tanang mga tripulante, ang laing 8 ka tripulante gi-rescue apan hangtod karon usa, Leo, ang gipangita pa og missing hangtod karon. Leo, kapamilyang Rino Talyada, daghang salamat sa imong live update.